Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Magapanginaot nga nakapaghalon anak kamo tagsag sa inyo ka mga lingkuranan. Uban usab sino tagsag sa ka mga reduces aron sa ingon ni ana may magamit ninyo na karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga amo igapadangat ya kanilyo mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia. Ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dinhi aron sa pakon ng Biblia. O kini nga tumanon para patalingugan dinhi sa Power Radio matagabi kita sa alas 9, alas 7 sa gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. Og sa way Kurat Radio FM sa Balingasag mabati usab magsugod sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion o sa matag-adlaw Domingo sa Radyo Ultra mabati usab ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon og sa Teleradyo RPN alas 12 hangtod alas 1 sa hapon. Og dinhi sa Mindanao o sa Visayas area doon na 24 ka mga radio station din na ang programa sa PBCA mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O gipangungutan nato usbon nato ang tanan nga mga nagsunod kanunay sa atong programa ug ingon man sa tanang mga kaigsuonan nga nagsuportar niining programa nato sa dinhi sa Power Radio aron sa nga makapadayon kita sa atong buhaton sa pagwali. O mining hiyon na karon kauban pa uban pa nga mga ministro. Kumusta kanini mga paglaano ko ito namin sa February itong drama kamos. Mayayong sa pero sa kamaturan para sa kaluwasan. Uwaron ko dayong kailangan karon sa pagministro. Kumusta kanini mga paglaano ko ito namin wala ka kanina bang lista brother Giselle Macarayo mo sa mga magikuban ni tagna. Ano sa pagpanayon mo igsunan balik ko kamo kang Moises Macarayo sa pag-isip sa team. Nining higaw na karon mga kaigalan ug mga kaigsuonan ang kabahin sa atong pagatun-an karon ang bahin sa labi na nining dagan nato sa kapanahonan karon tungod kay gisundan nato ang programan sa atong gikatinubagay kanhi dinhi sa Power Radio atong gidala ang pagtubag sa mga isyu dili naman siya panghilabot sa ato pila na kadumingguhan nga among gisundan na tungod kay depende ra na sa kibo pananglitan og mo witik siya sa doktrina sa PBCM amo usab nga entertainon mo ni gingon lagi namo nga ang PBCM dili mi panghilabot na sa Proverbio 3:30. Ang amo lang paghilabtan mi diha na mohimo gimi aksyon sa pagtubag. O kay wala man mao ni nga ang atong hisguran labi na niining makuyaw nga dagan sa panahon karon bisan pa sa balita nga wa nay paglunga nga ni wala pa mahuman ang kagubot sa Russia o sa Ukraine og naa pay mga panghitabo nga atong makita sa gawas sa nasod o dili lamang sa gawas sa nasod bisan pa sa atong masinatian mga balita atong masinati nining kapanahunan karon. So atong susyon ang pinaka-importante gyud natun-an nato ang nakasulat sa Biblia kining naa sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 1 ug 3. Unsa bay nakasulat sa Pinadayag 7 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3 Brad Israel. Dinhi natin pasukad ang atong pagtuon nining kagabion karon. Ni atong basahan mga rayo sumala sa bisita mga sitas. Ingon niya itong mabasa sa mga rayo. Ug tapos ni nakita ko ang upat ka mga manununda nga nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta nga nagbugong sa upat ka mga hangin sa yuta. Aron walay hangin nga mubuyog sa yuta o sa dagat o sa lunsang nga kahoy. Dos ingon unya nakita ko ang laing mga manununda nga kayag gikan sa sitakan sa adlaw nga nagdala sa libre sa buhi nga Dios o sa makusog nga tingog iyang gisingkita ng upat ka manununda nga giatagan og kagahom sa pagdaot sa yuta o sa dagat ug na nagingon kanila ayon ninyo pagdagmali ang yuta o ang dagat ug ang katawhan hangtod nga ang mga ulipon sa atong Dios amo unang katimbrihan diha sa ilang mga angkan. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, dunay gigo nga nakita ko ang upat ka mga manulunda nga nagtindog sa upat ka tumoy sa yuta. Dunay upat ka mga manulunda nagtindog sa upat ka kanto ba sa yuta. Og nagpugong sa upat ka hangin sa yuta, upat pud ka hangin ang gipugngan pod. Nagpugong sa hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsang kahoy. Unya doon na dayoy laing manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw nagdala sa timbre sa Dios nga buhi. Og ang himo sa nagdala sa timbre sa Dios nga manulunda iyang gisinggitan ang upat ka mga manulunda nga gihatagan og kagahom katong upat ka mga manulunda nga nagtindog sa upat ka tumoy sa yuta upat ka kanto ba
niya naa nagpugong sila sa hangin. Unya giingnan gisinggitan ang katong upat ka mga manulunda, ayaw usa ninyo pagdagmali. Ang gihatagan og kagahom ang katong upat ka mga manulunda sa pagpangdaot sa yuta, bisan pa sa dagat. Ug nag-ingon ang katong manulunda nga nagdala sa timbre sa buhi nga Dios, ayaw usa ninyo giingnan tong upat ka mga manulunda pagdagmali ang yuta o ang dagat o ang kakahuyan. Hangtod nga ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Manulunda ang gipasabot sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mga manulunda, upat ka manulunda nagpugong sa hangin, naa sa upat ka kanto sa yuta. Unya, doon na dayoy pagpugong tungod kay sila gihatagan man o gagahom sa pagpangdaot sa yuta bisan pa nga anaa sa dagat. Ang gisinggit sa usa ka manulunda nga mikayab silangan sa adlaw nga dili sa ila pagdagmalan ang yuta o ang dagat hangtod ang mga ulipon sa Dios katimbrihan niya diha sa ilang mga agtang sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon kwaon sa nato, unahon sa nato pagsusi. Kining nakasulat sa balaang kasulatan, kining giigon nga manulunda nga mikayab sa silangan sa adlaw di nagdala sa timbre sa buhi nga Dios. Unya ang trabaho nila pagtimbre sa mga tao diha sa ilang agtang sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sa unsang paagi ug ang ilang buluhaton dunay pagpugong sa nga dili sa buhian ang gikuptan sa upat ka mga manulunda nga giingog hangin nga inigbuhi ana mao na tong mudagmal na diri sa yuta, pagpangdaot sa yuta ug ingon man sa dagat ug sa mga kakahuyan ug sa tanan nga ani dinhi sa naong sa yuta sa atong nabasa sa Biblia. So siyon sa nato tong buluhatong pagsinggit. Unsa ba ning pagsinggit nga gisgutan sa balaang kasulatan? Ang tubag ni ana buluhaton na sa pagwali. Kuhaon na tog sampol, Brad Rumi, ang panahon. Diin gisugo sa Dios ang usa ka propeta nga si Jonas. Tan-aw na to og unsay iyang buluhaton diin gisugo sa Dios kaniya. Kay kuhaon na to nagsampol aron mo gawas og unsa nang buluhatong pagsinggit. Ato lang pagkasahon na makarayo ining kasulat sa Jonas. Sa iyang kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 2 giingon. Karon ang pulong ni Jehova midangat kang Jonas, ang anak nga lalaki nga mitay nga nagaingon. Tumindog ka sa madto ka sa Ninive, kanang dapong syudad o tuminggit ka batok ni anak kay ang ilang pagkadautan midangat sa akong atubangan. Busa, doon na di ay sugo ang Dios ngadto ni Jonas. Ang sugo nga sa Dios ngadto ni Jonas, ipasinggit siya ngadto sa Ninive, ipaadto siya. Unya ang iyang buluhaton, pagsinggit, asa siya magsinggit didto sa siyudad sa Ninive sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unsa ba ning giingon nga trabaho ni Jonas nga gisugo sa Dios Brad Jezreel nga ipasinggit siya ngadto sa siyudad sa Ninive, literal bang pagsinggit ang iyang himuon dito nga magsinggita sa dito kay gisugo sa Dios? Unsang kahulugan sa pagsinggit? Dili literal nga pagsinggit brad magarayo kun dili ang iyang pagsinggit mo kini ang pagwali niya sa maurang gyapon nga basahon sa Jonas kapitulo 3 bersikulo 1 lapos ngadto sa 2. Ug ang pulong ni Jehova midangat kang Jonas sa ikaduha nga higayon nga nagaingon, tumindog ka umadto ka sa Ninive kanang dakong syudad nga ug walihan mo kini sa wali nga gisugo ko kanimo. Ang pagsinggit ni brad makarayo sa atong nabasa munay pagwali. Busa sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia, ang buluhaton di ay nga gisugo sa Dios ngadto ni Jonas, mao ang pagsinggit nagkahulugan di ay sa pagwali. Busa kon doon na may manulunda nga nag-ingon sa upat ka mga manulunda didto sa nagbarog sa upat ka kanto sa yuta nga ang upat ka mga manulunda nagpugong kana sa hangin nga dili sa buhian nila ang hangin. Kay ang anaa kanila nga kagaho mao ang pagpangdaot sa nia sa yuta og bisan pa sa dagat ug mao ang pagpangdagmal sa mga ania sa naong sa yuta sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Gisusis nato unsang buluhaton pagsinggit. Ang katudayang buluhaton sa pagsinggit pagwali. Busa kon ang trabaho nila mao man ang nagdala sa timbre sa buhi nga Dios. Giwali din nila ang timbre sa Dios alang sa kasiguruhan sa tao. Sa dili pa mahitabo ang pagpangdagmal o pagpangdaot sa ibabaw sa naong sa yuta sa atong nabasa. Karon susihon nato ang manulunda nga gisgutan nga nagdala sa timbre sa Dios nagsinggit. Ang trabaho sa pagsinggit pagwali. Magwawali di ay na.
Kini pong upat ka mga manulunda nga nagpugong sa hangin, dili sa nila pagbuhian ang hangin nga ilang gikuptan tungod kay doon na pa'y buluhaton nga pagtimbre sa mga tao sa Dios sa atong nabasa sa Biblia. Unsa ba ning gisgutan nga kini pong giingon nga manulunda nga nagtindog sa upat kanto sa yuta. Kung ang nagsinggit nga giingog manulunda buluhaton man sa pagwali kini pod tao sa kahimtang. Diin sila sinugo sa Dios. Napila ba kabahin ang manulunda day sa Dios o anghel? Nabahin sa duha. Dunay lawas nga dunay unod ug bukog ug katupong walay unod ug bukog. Gitawag yapon silang manulunda. Basta sinugo sa Dios. Atong susyon sa nakasulat dinhi atong basahon sa kining gitawag og Church of Christ Latter-day Saints with Bible Dictionary, page 608. Pagbasahon nato giingon, angel, these are messengers of the Lord and are spoken of the epistle to the Hebrews as ministering spirits. Hebrews chapter 1 verse 14, we learn from Latter-day Saints or latter the revelation that there are two classes of heavenly beings who ministers for the Lord, those who are spirits and those who have bodies of flesh and bones. Sa ato pa, mga anghel kini sila nga mga sinugo sa Ginoo. Kanang anghel, mga sinugo na sa Ginoo. Gisgutan diha sa mga sinulat ngadto sa mga Hebrewhanon nga espirituhanong sinugo. Hebreo hanon kapitulo 1 bersikulo 14. Nasayra nato gikan sa kaulahiang nga mga adlaw nga pagpadayag nga adunay duha ka matang nana sa langit nung binuhat nga nag-alagad sa Ginoo katong mga sinugo katong mga anghel kadtong mga espirituhanon ug kadtong adunay mga lawas nga adunay unod ug bukog. Duha ka matang ang gitawag anghel o manulunda. Dunay espirituhanon sa kahimtang ug dunay lawas unod ug bukog. Gitawag silag manulunda kay ang kahulugan sa anghel o manulunda sinugo sa atong nabasa. Busa, ang katong nagwali, giingon man nga kato sila, gitawag sa Biblia og manulunda. Kadto pong giingon nga upat ka mga manulunda, naalay gitahas o naalay gikupta nila ingon nga sila sinugo. Ang anghel o manulunda sinugo, duha ka matang sa kahimtang dunay unod ug bukog ug ang usa walay unod ug bukog. Sa atong nabasa, espirituhanon sa kahimtang. Katupong manulunda nga gitawag og sinugo sa Dios, doon na po'y giingon nga doon na po'y manulunda nga sinugo sa Dios nga adunay lawas unod ug bukog. Adunay material nga lawas sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kwaon na to og sample. Ang usa ka tawo nga ginganlan si Juan nga Bautista diin gipaila sa atong Ginoong Jesucristo nga usa ka manulunda. Pero gitawag siya manulunda pero tawo sa kahimtang unsay prueba ni ana atong basahon sa Biblia Brad Jisrael. Ni atong basahon Brad Makarayo sa unang hubat sa King James Version nga Santiago gitawag og Jacobo, kang Pinadaya gitawag og Bugna. Sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 7 lapos tangadto sa 10 giingon. Og sa milakaw kini sila misugod si Jesus sa pag-ingon sa katawhan. Mahatungod kang Juan unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw sa kamingawan. Usa ba ka bagakay nga gihapay-hapay sa hangin? Usa ang unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw? Usa ba ka tawo nga nagasulo og panapton nga hamili niya na? Gingon na yon. Karon ang mga nagagamit og mga panapton nga hamili anaa sa balay sa mga hari. Apan unsa ang inyong giadto sa pagtan-aw? Usa ba ka manalagna? Oo. Nagaingon ako kaninyo nga labaw pa gani sa manalagna. Siya mao ang gisgutan sa naisulat. Kini karon akong sugo ang akong manulunda sa tubangan sa mga tawo nga nagaandam sa imong dalan sa tubangan sa Dios. Busa sa nabasa sa nakasulat sa Biblia si Juan nga Bautista, giingon nga manulunda sa atong nabasa si Juan nga Bautista dunay unod ug bukog. Sa ato pag gitawag siya og manulunda, nagkuha lang tag sample sa Biblia nga mismo pa ang atong Ginoong Kristo dunay giingon niya manulunda nga sinugo nga mao si Juan
nga bautista sa atong nabasa sa Biblia. Pero tao sa kahimtang si Juan Bautista, ingon ni ana nga sistema, busa kadtong manulunda nga nikayab sa silangan sa adlaw diin nagdala sa timbre sa buhi nga Dios ug ang trabaho nila timbrihan ang mga tao sa Dios. Sa dili pa mahitabo ang pagpagdagmal sa mga sa gihatagag kagahom. Katong giingog upat ka mga manulunda nga nagtindog sa upat ka tumoy sa yuta nga nagpugong sa upat ka hangin nga hinatagan sa kagahom aron pagpangdagmal sa ania sa yuta dinhiman sa yuta og naaman sa kadagatan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon susihon na po nato. Kining giingon nga upat ka mga manulunda ato ning tan-awon sa balaang kasulatan. Kining giingon nga upat ka manulunda nga nagbarog sa upat ka kanto sa yuta sa atong nabasa dito sa Pinadayag City versikulo 1 hangtod sa versikulo 3. Mao kining mga sinugo sa Dios diha sa nasod nga gipahimutang. Unsay prueba ni ana kun atong basahon ang Biblia, Brad Rumi? Ya atong basahon brad karayo kining nakasulat sa Isaiah sa iyang kapitulo 14 versikulo 32. Busa unsa man niya itubag niya sa mga sinugo sa nasod nga gituod ni Jehova ang Sion o kaniya ang nasagit sa iyang katawan anha mudanga. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia doon na di ay sinugo. O? Giingon, unsa man unyay itubag niya sa mga sinugo sa nasod. Doon na di ay sinugo sa mga nasod nga gitukod ni Jehova. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, mga sinugo sa nasod sa atong nabasa nga bag-o pa lang gibasa sa kauban nga ministro. Hain pa, Brad Israel, nga dunay sinugo ang Dios diya sa nasod kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia. Diya ba yung pagkarayan itong basahon diri sa nakasulat sa Jeremias kapitulo 49 versikulo 14, ako nakadungog ng mga balita gikan kang Hiyuba ug usa ka sinugo nga gipadala ngadto sa mga nasod nga nagaingon managtigom kamo ug gumadto kamo bato kaniya ug manindog sa panglubatan. Kini diay mga sinugo sa nasod sa nakasulat sa balaang kasulatan. Mauning mga sinugo sa Dios nga gipadala ngadto sa mga nasod nga magaingon managtigom kamo ug umadto kamo bato kaniya ug manindog sa panggubatan. Nangulod ay ni sila diin ilang gipanguluhan ang mga armadong kusog sa nasod diin anaan ni ana. Ug mao kanang nangulo ni ana nga maoy mumando sa mga kasundaluhan armadong kusog sa Pilipinas. Mao kana ang presidente. Mao bitaw nga gitawag na og commander-in-chief. Sila ang labaw sa mga kasundaluhan sa armadong kusog sa nasod. Ang labaw ana mao ang giigon nga presidente. Busa ang mga presidente sinugo na sa Dios nga gipahimutang para panguluhan ang nasod. Doon na po'y giingon sa Biblia nga sila po mumando ngadto sa mga kasundaluhan. Tanawa gani ang nahitabo sa Ukraine o Russia. Kinsay nagmando din lusubon ang Ukraine? Di ba ang presidente sa Russia? Ingon ni ana ang nakasulat sa balaang kasulatan nga dunay sinugo sa Dios diha sa mga nasod. Og kanang giingon nga upat ka mga manulunda nga nagtindog diya sa upat ka tumoy sa yuta, nagkahulugan kana sa mga presidente, sa mga nasod, diin puwersado kana sila, equal kana sila sa natad sa panggubatan, sa pagtudlo ni Master, kanamo nga mga PBCM, dugay nang gitudlo ni Master, ngang upat ka mga manulunda, gibahin kana, komunista o demokrasya. Diin ang duha ana, mao ang Russia ug ang China sa pagtudlo ni Master. Ug ang kaatbang ana, mao ang Amerika ug ang Britanya. Niya ana nag-atbang kana sila, mao kana ang pagtudlo ni Master diin kana mao ang nagpugong. Gihatagag kagahom nga gitawag og hangin, susihon tana og unsang hangin nga ilang gikuptan ug unsa punang pagbuhi ug unsa dayoy mahitabo nga niya sa yuta nganong giingon. Ayaw usa ninyo pagdagmali ang tanaman o ang dagat o mga kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Importante ang timbre sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ato sa nasosyon unsa nga timbre na? Ato unya ato ra sosyon pag-abot sa unahan. Ato sang ihatag ang atong atensyon dinhi sa nakasulat sa balaang kasulatan
kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa, dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sa yuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita, nga kanang balita, pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre, mao ang Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana kung basahon ta ang Biblia, Brad Romy? Atong basahon, Brad Macarayo, Biblia sa sulat sa Efeso, Kapitulo 1, versikulo 13. Inaagi kaniya kamusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita nga itungod sa pagluwas kaninyo. O sa nanagpanuo na kamo kaniya, ikatimbrihan kamo nga ang timbre mao ang isaat ng Espiritu Santo. Busa, kana daing timbre di ay, maayong balita, dunay nabasa, pinaagi kaniya kamuusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita, dunay pulong sa maayong balita. Ug sa nagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Kadto di ay pulong sa maayong balita nga nagdala sa timbre sa Dios nga Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon susihon nato, Brad Israel, unsa man ning pulong sa maayong balita nga pagkamudawat ang tao niini matimbrihan siya nga ang gitimbre mao ang Espiritu Santo sa atong nabasa sa Biblia. Unsa di ay ning pulong sa maayong balita? Ang pulong sa mayong balita, Brad Macarayo, ang nagwali niya ng Brad Macarayo, mao ang nagwali sa Espiritu Santo. Niya, atong basahon diri sa 1 Pedro 1:12, o kanila gipadayag nga dili sila pagalingon kun dili kaninyo nga nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo kaninyo pinaagi sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pidala gikan sa langit, mga butang nga ninyo mga manununda nanganggoy sa pagsunod. Katudayng maayong balita di ay mao ang gitawag og maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit nga giwali sa mga tao sa atong nabasa sa Biblia. Akong kinsay katumanan, Brad Macarayo ato ning sa way pagkakula ato kin Brad Macarayo nga kita may katumanan sa mga tao nga nagwali mahin sa sukad pa sa pagkatukod sa PBCM 1967 na restro tuig 1971 ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya ug mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ang Chief Minister ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM ang Executive Vice President mao na ang giwali nato regular mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Busa kun doon na may timbre nga giingon nga gidala sa manulunda nga nikayab sa silangan sa adlaw, itimbre sa mga agtang sa mga katawhan sa Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mao di ay ang timbre sa Espiritu Santo. Basahon nato. Kung moingon man ang mga nakaila sa mga PBCM, wala man lagi mga timbre lagi diha sa agtang lagi sa mga PBCM ang tubag ni ana. Tungod kay ang timbre nga kung lantaw nimo sa agtang kung lantaw nimo kana gyung literal nga timbre makita nimo na munang ginamitan og langking og dagom. Pero ang pagtimbre o pagpatik ginamit ang langking og dagom mo na giingon na kasupak na sa kabubuton sa Dios. Paggamito na nimo ang langking ug dagom, literal nga patik na, munang giingon kasupak na sa kabubuton sa Dios. Unsay prueba? Palihog pagbasa Brad Israel sa nakasulat sa Levitico, Kapitulo 19, versikulo 28. Palihog pagbasa sa Levitico 19, versikulo 28. Kay tan-aw nato og naa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Levitico 19:28 palihog pagbasa. Niya Brad Macarayo sumala sa gisitar mga sitas ug dili ninyo pagsamaran ang inyong unod tungod sa usa ka minatay ni magpati kamo kaninyo ug bisan unsa nga timaan nga ako mao si uba. O busa kini ang prueba nga dili na literal nga timbre nga naa makita diha sa agtang sa katawhan sa Dios. Nga ipatik ni adtong pinaagi sa pagwali sa balita sa Espiritu Santo ngano man tungod kay ang pagpatik nga ginamit og langking og dagom bawal kay matud pa sa nakasulat sa Biblia ayaw ninyo pagsamari ang inyong unod sa ato pa kon
literal nga patik samaran man ang imuhang panit ana. Kay aron nga mapatik ang angay ipatik dito. Busa dili literal na nga patik. Asa man di ay nahimutang na sa dapit sa agtang sa tao di ay. Ang tubag ni ana naa sa sulod. Tungod kay kana dili makita sa gawas ngano naipatik kana. Diha sa salabutan sa tao ang patik sa Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo mismo mao'y nagpahayag ni ana. Basahon ko ang prueba, pabor ko ang Biblia. Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 15 ug 16. Ug ang Espiritu Santo usab nagapanghimatuod kanato kay tapos siya makaingon. Kini mao ang pakigsaad nga akong pagahimuon uban kanila tapos ni adto mga adlaw nagaingon ang Ginoo. Igabutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang mga kasing-kasing ug igasulat ko kini diya sa ilang mga salabutan. Asa di ay nasulat o naipatik ang timbre sa Espiritu Santo na asa sulod sa salabutan sa tao. Gipatik o gisulat ang timbre sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Unsay purpose ni ana? Ang purpose ni ana dako kana kaayog kalambigitan sa kasiguruhan sa tao. Nganuman mahitabo man ang pagbuhi sa upat ka mga manulunda nga diha sa ilang kamot. Buhian ang hangin. Diin kanang hangina inig abot ni ana tungod kay sila gihatagag kagahom sa pagpangdaot sa yuta bisan pa ang anaa sa dagat. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia ang mahiagom ana kadto ra gyud ang mga tao nga walay timbre sa Dios diya sa ilang agtang. Unsay prueba ni ana kung basahon ta ang Biblia, Brad Romy. Ini atong pagkabasahon brad makarayo di sa pinadayag titulo 9 bersikulo 10 hangtod sa 4. Ug gikan sa aso ng bulaang mga dulog nga mihugpa sa yuta o kini sila gihatagan og gahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta ug sila gipinahan nga dili nila pagkagmalan ang tanaman sa yuta o ang bisan unsang lunhaw nga nanagtuo o ang bisan unsang kahoy ug dili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agkam. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, mao detong aduna pay pagpugong. Ayaw sa ninyo pagdagmali ang tanaman o ang dagat. Huwag kakahuyan, hangtod mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diya silang agtang. Kay pagkabuhian sila. Buhian ga ito nila. Ang sa upat ka mga manulunda, ang ilang gikuptan. Ang ilang pagpangdagmal sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, ang mahiagom ni ana. Kadtong mga lunhaw nga na nagtubo nga niya sa naong sa yuta, ug katong mga kahoy, ug ang mga tao nga walay timbre sa Dios diya silang agtang. Unsay makapa hiagom ana? Kadtong giingon nga mga dulon nga muhugpa sa yuta. Ug kanang dulon nga muhugpa sa yuta, literal ba na nga dulon, Brad Israel, kanang giingon nga mudagmal dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta, ang mabiktima. Ang mga tao nga walay timbre sa Dios sa ilang agtang, literal ba nga timbre o literal ba nga mga dulon ang gisgutan sa Biblia o dili? Dili literal ba makarayo. Niya atong basahon sa murag yapong sitas. Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 7 lapos na ngadto sa 9 gingon. Sa ilang panagbuhay ang mga dulon nga daw kabayo nga andam alang sa gubat. Sa ilang mga ulo dihay mga murag mga purong-purong nga bulawan. Ang ilang mga naong maingon sa naong sa tao. Ingon dayon. Ang ilang buhok ingon sa buhok sa babae ug ang ilang mga ngipon ingon sa ngipon sa leon. Sila may mga himbis nga daw kutabaya, nga puthaw ug mga hinadyong sa ilang mga pako nga daw kagahom sa daghang mga tao. Ug ang mga kabayo nga nagapanalagan ngadto sa panggubatan. Busa dili day literal ni nga mga dulon. Tungod kay gihulagway man nga daw mga kabayo nga andam alang sa gubat. Dili pod literal nga kabayo. Kay gihulagway man pod nga ang ilang buhok ingon sa buhok sa babae, ang ilang mga ngipon ingon sa mga ngipos leon. Sila may mga hingbis nga daw makutamaya nga puthaw ug ang hinadyong sa ilang mga pako daw kagahob sa daghang mga karo ug mga kabayo nga nagpanalagan ngadto sa panggubatan. Sa nakasulat sa balaang kasulatan dili po di ay literal po nga dulon. Tungod kay gihulagway man nga daw mga kabayo.
Dili pud literal nga kabayo tungod kay kini mga kabayo aduna may mga pako. Og kini daw mga kabayo giingos pagpahayag adunay mga pako kini mga kabayo daw giingon nga sila na nagpanalagan ngadto sa panggubatan. Daw kagahob ang hinadyong sa ilang mga pako daw kagahob nga sa daghang mga karo ug mga kabayo nga nagpanalagan ngadto sa panggubatan. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, ingon ni ana ang giplastar. Karon, kanos anak mo gawas kining giingon mga dulon, gihulagway na pod sa Biblia daw kabayo, di pod literal na kabayo tungod kay dunay mga pako. Kung unsa may kagamitan sa pako, mao gina ang paglupad. Ang pangutana karon, kanos anak mo gawas sa diha ng pagpagdagmal na sa mga ania sa ibabaw sa naong sayuta. Ngano nga kana mahitabo ang pagpagdagmal kung buhian na. Katong largahan ng upat ka mga manulunda, diin sila nagpugong sa upat ka hangin. Nga dili sa muhuyop diri sa yuta. Sa tibuok nga yuta sa naong sayuta. Samtang gipugngan pa nila. Pero kana buhian sila. Munay giingon, unsay mo gawas katong mga dulon daw mga kabayo. Unsa ning giingon nga mga kabayo, kung unsa ang makita sa paghulagway niini, basahon. Betan-aon ta sa Biblia, Brad Rumi. Kining giingon sa balaang kasulatan nga giingon sa Biblia nga upat ka mga manulunda, inigbuhi ani nila, manggawas dayon tong mga dulon, din gihulagway nga daw mga kabayo, nga dunay mga pako sa paghulagway sa Biblia. Unsa dayo sakay ni anang mga kabayo pagbuhian na ang upat ka mga manulunda, din sila ang nagpugong sa upat ka hangin. Nga dili pa muhuyop sa yuta samtang buhaton pa ang pagtimbre sa mga alagad sa Dios didto pod sa mga tao pinagi sa pagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo. Unsa ang makita dayon ni anang mga dulon daw mga kabayo, unsa ang sakay ni ana sa pagkahitabo na ni og mugawas na kana Brad Rumi pagbuhian ng upat ka mga manulunda. Atong basahon Brad Makarayo kay kasulat sa Jeremias kapitulo 4 bersikulo 19. Paliw lang pagbasa Brad Rumi sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 13 hangtod bersikulo 15. Paliw pagbasa Brad Rumi kay ang gibasa ni Brad Israel ganiya Pinadayag man sa Pinadayag man 9 city og 9. Paliw lang pagbasa sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 13 ilapo sa bersikulo 17. Paliw pagbasa Brad Rumi. Muni nakasulat. Unya ang ikaunom nga manulunda nihuyob sa iyang tropita. O gikan sa upat ka mga sungay sa sungay sa bulawang halaran nga diha sa tubangan sa Dios. Nabati ko ang usa ka tingog nga nagingon. Ikaunom nga manulunda nga may trumpita. Buhi ang upat ka mga manulunda nga gigapos dito sa dakong suba sa Euphrates. O gibuya ang upat ka mga manulunda nga giandam alang sa takna sa adlaw sa bulan o sa tuig o sa pagpamatay sa ikatulo ka bahin sa mga tao. Ang gidaganon sa kasundaluhan nga nanagkabayo kaduha ang napulo ka libo ka mga napulo ka libo. Nabatian ko ang ilang gidaganon ug mao kini ang dagway sa mga kabayo nga nakita ko diha sa akong pananawon. Ang mga nanagkabayo kanila nanagsulob og mga kutamaya nga may bulok sa kalayo og sa asupre og ang mga ulo sa mga kabayo murag mga ulo sa mga leon o ikan sa ilang mga baba ng gula ang kalayo o asupre. Busa sa nabasa sa nakasulat sa Biblia giingon, nakita ko giingon unya ang ikaunom nga manulunda mihuyop sa iyang trumpita ug gikan sa upat ka mga sungay-sungay sa bulawang halaran nga diha sa atubangan sa Dios nabati ko ang usa ka tingog nga may trumpita nga nag-ingon sa ikaunom nga manulunda nga may trumpita. Buhii ang upat ka mga manulunda nga gigapos didto dakong suba sa Euphrates.
Pagbuhian, mo din yung gibuhian ang upat ka mga manulunda nga giandam alang sa takna sa adlaw, sa gubat, sa bulan, sa tuig, sa pagpamatay sa ikatulo kabahin sa mga tao. Giandam di ay ni sa bulan ug tuig, pero wala ibutang unsang tuiga, wala ibutang unsang bulana. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, giandam lang ni sila para sa pagpamatay sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia sa mga tao nga niya sa ibabaw sa naong sayuta sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. O sa bersikulo 16 giingon, ang gidaghanon sa kasundaluhan nga nagkabayo, ang katud ay mga dulon nga muhugpa sa yuta, gihulagway nga daw kabayo ang sakay anak mga kasundaluhan, libuan o linibo-libo ka mga kasundaluhan ang nagsakay ni anang mga kabayo nga dunay mga pako. Sa atong nabasa, og diha sa mga kabayo, diin anaan nagsakay ang mga kasundaluhan ng gula ang kalayo aso ug asupre. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kanus ana mahitabo? Pagbuhian, ang katong gipugngan sa upat ka mga manulunda nga hangin diha sa ilang mga kamot. Unsa man tong giingog hangin nga ilang gikuptan? Kanang hangin nga ilang gikuptan nagkahulugan kana og gubat. Nagkahulugan kana siya sa sama sa atong nakita diha sa Russia o sa Ukraine karon. Atong pruibahan sa nakasulat sa balaang kasulatan sa Jeremias kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod sa bersikulo 13 kama 19 hangtod sa bersikulo 20. Niadtong panahona igaingon ni ining katawhan og sa Jerusalem. Ang usa ka mainit nga hangin gikan sa mga walay sulod sa kaytas-an didto sa kamingawan ngadto sa anak nga babae sa akong katawan dili sa pagtahop ni sa paglinis. Duna di ay giingon nga niadtong panahona igaingon ni ining katawhan og sa Jerusalem ang usa ka mainit nga hangin. Duna di ay giingon nga init nga hangin nga muhuyop sa yuta. Bersikulo 12. Kung pananglitan literal nga hangin, andadon anak mao ang ulan. Mao nang kung kusog ang hangin, namon poy na may kusog ang hangin panahon sa bagyo, mag-ulan-ulan do na may hangin. Ingon ni ana ang dala ulan niya bugnaw, pero kini init mang hangin. Unsay dala aning hangina nga init sa atong nabasa sa Biblia, mao ni ang dala ni inig huyop ni ining hangina. Kining sa bersikulo 12:13, ang usa ka makusog nga hangin gikan niining mga dapita muabot tungod kanako. Karon mamulong usab ako og paghukom batok kanila. Doon na daay nag-uban daay nga pagpamulong sa Dios, paghukom batok sa mga tao, batok kanila. Unsa man na giingon ang usa ka makusog nga hangin gikan niining dapita muabot. Unsa dayoy dala? 13. Ani karon siya moanhi. Ingon sa mga panganod na ug ang iyang mga karo may sama sa alimpulos ug ang iyang mga kabayo matulin kay sa mga agya alaot kita kay kita mga gunob. Mao tong giingon sa Biblia. Ngang upat ka mga manulunda nga nagkahulugan sa upat ka mga presidente, sa upat ka mga puwersado nga nasod. Sa pagtudlo ni Master na bahin sa duha. Russia, ang kampi China, ug ang kaatbang sab Amerika ug Britanya. Ingon ni ana ang nag-atbang. Ang ilang gikuptan hangin. Dili sa nila buhian samtang dili pa mahuman ang pagpangtimbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Pinaagi sa pagwali nga ang wali sa nabasa nato, wali sa Espiritu Santo nga atong nabasa sa Biblia. Ingon niya. Karon unsay giingon nga dala ana mauning mga karo, mutungha rin ng mga karo nga may sama sa alimpulos. Tanawa gani ang sistema sa mga tangke de gira. Ang mga tangke de gira, ang buka ana pwede na ipaliso-liso aron tirahon ang gustong rumbohon. Mao nang dala niya. Ug unsa maning giingon nga dad-on pagyod, mauning mga kabayo nga matulin pa kay sa mga agila, mauning giingon dito sa pinadayag nga mga dulon nga muhugpa sa yuta nga mudagmal sa ania sa ibabaw sa naong sa yuta ug ang mahiagom ang mga tawo nga walay timbre sa Dios. Diya sa ilang mga agtang sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan nga kung unsang timbrihan nabasa ta na timbre sa Espiritu Santo. Gibasa nato sa Efeso 1:13
sa nakasulat sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 15 ug hangtod sa bersikulo 16 na ipatik diya sa salabutan sa tao. Sa dili pa mahitabo ang pagpangdagmal niya ng mga dulon daw kabayo nga giingon nga maoy mugawas nga gadadon anang makusog nga hangin pagbuhi na niadtong upat ka manulunda buhian pud ang naas ilang mga kamot ang kanang gingog hangin nga nagkahulugan dai na nga ang dala ana mao ning mga kabayo nga dunay mga pako nga ang magmaniho ni ana mao ang libuan ka mga kasundaluhan sa nabasa nato sa Biblia nga kun unsa ning mga kabayo nga matulin pa kay sa mga agila sa World History by Buwaks Lawson og ni Anderson sa page 478 gitawag kana og aerial cavalry mao kana mga eroplanong igugubat din ang nagsakay ni ana mao ang mga kasundaluhan. Tanawa gani ang nahitabo sa nahitabo nga paglusob didto sa Ukraine, gigamit ang mga sakyanan sa kahaginan diin nihimo sa pagpangbomba. Tanawa gani og nabakak ba ang giingos pinadayag nga sa ilang nga diha ni ana makabayuan ng gula ang kalayo aso ug asopre. Paghulog sa bomba ulbo ang aso, grabe. Kalayo, aso ug asopre. Wala gid masayop ang Biblia. Mabitan ang giingon sa Biblia sa pinadayag sa Mateo 5 bersikulo 18, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit usa ka tulpok hangtod ang tanan natuman. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo wala pay mga eroplano niya nang panahon na. Sa pagsulat ni Jeremias ani wa pay mga eroplano pero gihulagway na. Nga daw mga kabayo nga andam alang sa gubat dito sa pinadayag gi maniho sa mga libuan ka mga kasundaluhan. Giingon sa Jeremias kapitulo 4 bersikulo 11 ug hangtod 13 kama 19:20 basahon ta man ni karon. Giingon na diha nga matulin kay sa agila man lupad sa pagsulat ni Buwaks Lawson og ni Anderson sa World History mauna na ang giingon nga mga eroplanong igugubat. Pagawas ni ana mauni ang giingon sa bersikulo 19:20 ang akong kaguol gisakitan gayud ako sa akong kasing-kasing. Ang akong kasing-kasing nagubot sa sulod. Nako, dili ko na kapunggan ang kalinaw tungod kay ikaw, nakadungog o kalagko sa tingog sa trumpeta. Ang gingon, pagkalumpag, ibabaw sa pagkalumpag, mao'y gisinggit. Kay ang tibuok nga yuta nalaglag. O nana, paglaglag di ay na sa Dios, sa yuta di ay. Sakalit ang akong mga balong-balong nangalumpag o ang akong mga tabil sa usalang kagutdo. Kining nahitabo sa Russia o sa Ukraine kung atong lantawon mga nagsunod kanunay sa programa namo bisan pa naglantaw sa YouTube sa Facebook kung lantaw nato diya sa Facebook o sa YouTube bisan pas balita sa telebisyon maminaw punta sa radio station kung dadon lang ang balita o ihulagway ang naitabo sa Ukraine grabe ang naitabo sa wala pa pumbahe ang mga building matahom kayong lantawon diha sa siyudad sa Ukraine. Pero sa diha nga nangaigo sa mga misay, nga gipalupad gikan sa Russia, ang nahitabo sa usa ka pagpamilok, nangalumpag ang dagkong mga establishmento, mga building, nangaguba, nga nangadagpakan sa mga bomba sa atong nakita. Ug mauni gihulagway sa Biblia, sa usa lang kagutlo, ang mga tabil nangalumpag sa usa lang kagutlo. Nindot nga mga tabil. Kung giingon man sa Biblia nga mga tabil, diin kanang mga tabil, di naa diya nga gihulagway sa balaang kasulatan nga mauna siya. Ang giingon nga makita natong matahom nga mga building diri sa ibabaw sa naong sa yuta, tanawa gani ang mga sakyanan. Mga nindot nga mga sakyanan sa diha nga nangaigo na unsay nahitabo. Grabe ang nahitabo nga halos dili mahitsura ang mga sakyanan nga nangaigo sa bomba. Ingon ni ana ang nakasula. Unsay giingon sa Biblia? Paglaglag na sa Dios diri sa ibabaw sa naong sa yuta. Dili pa na mao mga kaigalaan ug mga kaigsuonan nga nagsunod sa programa sa PBC. Duna gyoy dakong paglaglag diin kana. Latason og sa gubangon gyud sa mga tao, sa mga ania nga nanimuyo sa ibabaw sa naong sa yuta. Moabot gina. Gisamarais na to. Ang giingon sa atong Ginoong Kristo, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit, usa ka tulpok, hangtod ang tanan matuman. Busa kon kana tumanon. Unay giingon sa nakasulat sa Biblia, unsa gyud di ay ang mahitabo
kung ipahamtang na sa Dios ang kalaglagan diri sa ibabaw sa naong sa yuta, ang mahitabo gutom, ang mahitabo mahiagom, ang mga tao nga itugyan sa Dios ni anang panahon. Unang-una sa mga tao nga walay timbre sa Dios diya sa ilang agtang. Unsang timbriha nabasa na nato, timbre sa Espiritu Santo. Efeso 1:13 nga naa sa nakasulat sa baang kasulatan o naa sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 15 hangtod sa bersikulo 16. Karon ato nang susihon sa Biblia Brad Jisrael. Kining giingon nga sa bersikulo 19 sa ug hangtod sa bersikulo 20 sa kapitulo 4 sa Jeremias. Doon na may giingon dinhi sa Biblia nga pagkalumpag ibabaw sa pagkalumpag mao'y gisinggit kay tibuok nga yuta nalaglag. Doon na di ay giingon nga yuta. Doon na di paglaglag sa kalit ang ako mga balong-balong nangalumpag ug ang ako mga tabil sa usalang kagutlo. Mga balong-balong nangalumpag sa pag-unsa kab kuan lagi ligoon lagi mayong pundasyon. Mayong pagkabuhat, pulido gyud nga pagkabuhat nga building. Pero pagdagpak guba nadagpakan sa mga bumba diin gi palupad aron patumong sa mga building o kana nakita na nato diya sa syudad sa Ukraine. Usa na nakakapaninging na nato unsa gyud ay mahitabo di ay ug buhian na gyud sa Dios. Largahan na gyud ang gikatakda diya sa Biblia. Unsay mahitabo Brad Israel ug unsay makalaglag sa yuta Brad Israel kung atong susyo nakasulat sa Biblia. Unsay makapalaglag sa yuta din kanang panahona gitakda na giingon mitas pinadayag kaganihan 9 bersikulo 13 hangtod bersikulo 17 giandam alang sa bulan tuig pagpanggawas ana paghitabo na pagbuhi ana gitawag nagkalaglag sa yuta ug unsay makapalaglag sa yuta ug unsa dayon mahitabo sa yuta Brad Israel ug sa pag-abot sa paglaglag sa Dios diri sa yuta doon na ba po'y mahibilin Brad Israel kung atong susyon ang panagna nga nakasulat sa Biblia? Doon na Brad Makarayo, ang kalaglag Brad Makarayo mo na ang mulaglag mo pa ng tunglo Brad Makarayo. Niatong basahon diri sa nakasulat sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6 giingon. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayon, pagalaglagon gayon, kay si Yuba mo ay nagsulti ni ining pulungan. Tungod nini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod niya na hikaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nasunog og yutay lamang ang nanghibig. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang yuta himuon nga walay sulod ug pagalaglagon gayod. Unya ang yuta ang tunglo mo ay naglamoy sa yuta ug ang nanagpuyo mo ni hinungdan hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta na nga sunog, jutay lang ang nanghibilin. Doon na po ay mahibilin sa atong nabasa sa Biblia. Jutay lang. Pag abot ni anang giingog tunglo, ang yuta ang mahitabo, mahimong, walay sulod. Ikapilabang tunglo ang musunog sa yuta, Brad Rumi, nga mao'y muhimong walay sulod, nga mao kana ang tunglo, mauna ang gitawag o paglaglag na sa Dios sa mga ania sa yuta sa atong nabasa sa Biblia. Ang paghulag-hulay niya na Brad Makarayo. Kung ikapilang tunglo, katulog Brad Makarayo. Atong pagsahon din siya nagsulat sa bugna sa kapitulo 11 bersikulo 14. Ningagi na ang ikaduha ka tunglo. Ano raw ang ikatulo ka tunglo maabot sa madali. busa, ikatulod ang tunglo di ay ang palaabuton di ay. Nga maoy mulaglag di ay. Maoy makalaglag sa nia sa yuta sa atong nabasa sa Biblia. Unsa baning tunglo nga maoy musunog sa yuta sa Biblia Brad Jisrael nga ikatulo? Unsa baning ikatulong tunglo nga maoy musunog sa Dios diri sa yuta? Literal bang kalayo Brad Jisrael o dili? Dili Brad Makarayo. Unsa man ang gipasabot nga tunglo di ay nga giingog kalayo nga mo laglag sa ania sa yuta kay di man di ay literal di ay kalayo. Unsa man di ay nang giingog di kalayo nga giingog tunglo nga ikatulo? Buki niya ang kusog sa gubat Brad Makarayo. Niatong basahon diri sa nakasulat sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 23 kama 25 gingon kinsa ba ang nasa taliwala kaninyo nga mapatalinghog niini ug mamati ug mapatalinghog sa panahon nga umabot.
Tungod ni iyang gibukbo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakabasilaog kaniya sa iyang maglibot apan siya wala nasayod dinhi ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa, kusog na sa gubat di ay. Ang giingon nga tunglo nga giingog kalayo nga musunog sa ania sa ibabaw sa naong sa yuta. Mauna nang giingon nga gikuptan sa upat ka mga anaa sa upat ka kanto sa yuta sa pagtudlo ni Master sa kahulugan sa upat ka mga manulunda nagsimbolo sa mga upat ka presidente sa upat ka nasod nga mao kana ang nag-atbang Russia ug China ug sa ang kaatbang pod ana mao pod ang Amerika ug ang Britanya. Naa day mga kampi ana nga mga nagkalain-lain nga mga kanasuran kinampihay man na dinapigay na nabahin man na siya. Ug ang matag naso dunay presidente puros na dunay gipanguluhan nga mga sundalo. Puros na dunay gimanduan. Busa ingon ana sa diha nga buhian na ug largahan na gyud ang mahitabo sa yuta. Pag-abot sa ikatulong gubat sa kalibutan dili na gyud mahitsura. Ngano man tanawa gani. Ang nangadagpakan lang diha sa Russia, diha sa Britanya, diha sa gitawag og Ukraine kun atong lantawon. Ang nangadagpakan sa bomba kana ganing kung ipokus sa kamera, makita nato nga ang yuta di na gyud halos kapuslan. Prangka nga pag-istorya ato ginang nakita na. Nya nahitabo ang kagutmanan, nahitabo ang tanawa gani ang bag-o nga rescue. Diin dunay mga nangamatay na, nga igo sa bala do na poy namatay sila sa kagutom. Busa kana gyud nga mga panghitabo, kanang gubat mao ginay gingon nga unsa gyud kahidangatan niya nang panahon na Dios na lang gyud ang paglaom, wala gyud lain. Niya nang panahon na mo bitaw nga sa side sa PBCM naningkamot sa pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Din ang wali sa Espiritu Santo, ang wali mao kana nga matimbrihan ka sa wali nga Espiritu Santo, preparasyon. Ngay nigabot sa panahon luwason sa Dios ang iyang mga tao nga nagdala sa timbre sa buhi sa Espiritu Santo. Sa prueba ana Brother Romy. Atong basahon Brother Karayo kasulat sa Efeso sa kapitulo 4 bersikulo 30. Ugayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Nikinsa gikatimbrihan kamo alam sa adlaw sa pagtubos. Kung sa Bibliang Katoliko na pagabasahon Efeso 4:30 giingon na ug ayaw ninyo pagsakita ang espiritu, pagsuba ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu Santo mao ang patik sa Dios diha kadinyo ilhanan nga kamo iyana ug garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Busa, ang patik o timbre sa Espiritu Santo alang na sa adlaw sa pagtubos. Din tubson ka sa Espiritu Santo ug luwason ka sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pinaagi sa pagpahibalo pod sa mga tao nga gihimong kasangkapan nga nagwali sa balita sa Espiritu Santo. Ngano nga adunay himuong kasangkapanon nga magwali sa balita sa Espiritu Santo aron ang tao masayod nga adunay pagpangalaga diha sa Espiritu Santo. Sa prueba Brother Israel. Niyang riba na mga rayo diri sa Biblia nga ang pulong sa Dios sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 gingon apan karon tungod sa ato paghiusa sa kamatayon ni Kristo luwas na kita gikan sa mga kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, kana di ay pagpangalagad, pagbag-o, pag-alagad diha sa Espiritu Santo. Mao nay purpose nganong dunay mga dunay pagwali sa Espiritu Santo para nga ang tao masayod nga dunay timbre sa Espiritu Santo alang sa ikaunsa kana magkidaunsa man ang dagan sa kalibutan nga naa ka sa timbre sa Espiritu Santo. Nahibalo na kita, amo nang gibatbat ang mga sitas kaganiha. Din ang kagamitan o katuyuan sa timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Pag-abot unya niya ng mga adlaw. Dili pa nato kana karon masinatian. Inig-abot na unya nato mahibawan, inig-abot na sa tukmang panahon ug unsa di ay kaimportante ang timbre sa Espiritu Santo. Sa nabasa sa Biblia. Ang ato lang nga dunay pagpangalaga diya sa Espiritu Santo unsay purpose nganong iwali Espiritu Santo para ang tao masayod pud nga dunay pagpangalaga diya sa Espiritu Santo ug nganong nga dunay pagpangalaga sa Espiritu Santo aron mailalom ka sa
sa pagtudlo sa Espiritu Santo nga ang itudlo sa Espiritu Santo mao gyud ang magtudlo sa tanang mga butang unsay prueba ni ana Brad Romy. Hindi atong basahon rin makarayos na kasawat-sawan, iyang kapitulo 14, versikulo 25 at 26. Ining mga butanga, gisulti ko kaninyo, samtang aniapa ko uban kaninyo. Apan ang manlalaban ang Espiritu Santo, nga sa akumalan igapadala sa amahan. Siya, mao, ang magatudlo kaninyo sa tanang butang. Bisag diha lang takoto Brad Romy, ang Espiritu Santo magtudlo sa Tanang mga butang. tanang mga butang. Unsang usa sa mga butang itudlo sa Espiritu Santo Brad Israel? Ang butang usa na nga itudlo sa Espiritu Santo Brad Makarayo mao ang pulong sa Dios. Niya atong basahon diri sa Biblia nga ang pulong sa Dios sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 17 giingon ug gamita usab ninyo ang ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo nga espada ang pulong sa Dios nga igahatag sa Espiritu Santo nga ikasukol batok sa kaway. Dito na sa King James Version Brad Makarayo. Oh, bisag dinhi na lang sa gibasa sa nakasulat sa Biblia, Nga kining pulong sa Dios gipakasamag espada. o Isulob ninyo ingon nga helmet ang pulong sa Dios nga gipakasamag espada nga gitudlo sa Espiritu Santo. Nigawas na gihapon diha nga ang pulong sa Dios gipakasamag espada. Gihulagway lang isulob ingon nga helmet ang inyong nakuptan. Unya na giingon nga ang pulong nga gihatag sa Espiritu Santo gipakasamag espada diha sa atong nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan. Unsay usa nga ihatag sa Espiritu Santo? Pulong sa Dios alang sa kausa kana Brad Romy. Alang kani makaluwas sa tingbutong sa gubat Brad Makarayo. Ato lang basahon dinhi sa nakasulat sa Hub sa iyang kapitulo 5 versikulo 20. Sa tingbutong makaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. O busa kinanglan nga ang tao ilalom sa pagpangalagad sa Espiritu Santo, mailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo para sa alang sa kaunsa pag-abot unya. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan natudloan ka sa Espiritu Santo. Ang usa sa itudlo sa Espiritu Santo mao ang mga pulong sa Dios. Then pag-abot ni anang panahona mao ang magamit. Pag-abot unya sa kagutmanan man ug sa gubat man, magkinaunsa man ang kalibutan. Importante nga naa ka na ilalom sa pagtudlo sa Dios nga Espiritu Santo. Sa wala pa ang ikatulong gubat sa kalibutan. Busa mga kahigalaan ug mga kaigsunan, wala naman kitay oras. Sa sunod nga higayon, atong lantaw, sa panahon katong gisulti sa atong Ginoong Kristo ni atong mga nangaging mga kadumingguhan nga dunay dakong kasakitan ng ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Ug ang paghulagway sama ang pag-abot niana sa panahon ni Noe nga ang mga tao walay kasayuran. Ato na po dayong susiyon unsay gibuhat day ni Noe ug unsa po'y gidangatan sa kalibutan ug nganong gipalapdan pa sa atong Ginoong Kristo nga kun unsa kadako unsa to kakuyaw tong lunok mas grabe pa ang atong atubangon ini karong kapanahonan nato karon. Ang giingon sa atong Ginoong Kristo dakong kasakitan hisgutan tana. Sa sunod nga Domingo nagdepende pod kung si katong kaatbang namo nga si Mitchell Bendilio dili gani siya mohilabot makapokus ta niya ng atong gisaan. Wala naman kitay oras mga kaigalan o mga kaigsuunan sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo. Divine Master Tomas Dino Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Ohidio kini ang inyong alagad sa kanginan Ebanghelista Brother Hermogenes Macarayo guban sa kauban nga mga ministro. Sinusab si Brother Romy Rama. Kiniusap si Brother Israel Makarayo na mamingon sa samantakong na usama ang istasyon. Dagang salamat sa inyong pamina, may